pagsulti usa ko nga moampo nimo tungod ania na kita sa bulan sa Oktubre. Kung hain adunay kausaban nga may tabo sa imong kinabuhi, busa sultian ti ka nga dili maulawan ang tanan nga mosalig sa Dios. Busa akong ginaampo nga sa tanan nimong ginapangayo, sa tanan nimong ginaampo madawatan nimo karong bulana in the name of Jesus Christ. Sa tanang kagubot o problema nimo, madawatan nimo ang kasulbaran sa ngalan ni Jesus. Nang andoy kabaw kausaban sa iyong pamilya, I pray nga luwason sila sa Dios in the name of Jesus Christ. Akong ginaampo nga pakitaan kanag milagro kung hain na dunay kalipay, kung hain na dunay kalinaw sa ngalan ni Jesus ang Dios magahatag kanimo kagawasan in Jesus name. I pray nga pahumokon sa Ginoo ang tanang gahig kasing-kasing karon sa ngalan ni Jesus. Ginoong Dios, ikaw Ginoo magapahiluna sa iyang kinabuhi. I pray and declare nga tabangan ka sa Ginoo sa iyong ginatubang karon. Tagaan ka niya kaligon, tagaan ka niya kusog, tagaan kag kaalam sa Ginoo in Jesus name. I pray nga makalahutay ka, makapadayon kag barog sa imong kinangay karon ang iyang kinabuhi. Luwas sa siya Ginoo sa iyang ginatubang karon nga pagsulay. Siguro kaluyahon, mga lisod nga problema, financial battle Ginoo, sa mga sakit, balatian niya karon. I pray and declare nga pagawason ka sa Ginoo in the mighty name of Jesus Christ. I declare and decree that you will never be the same again. I pray karong bulana, masinati nimo ang iyang kamaayo, ang iyang presensya, ang iyang pagkamilagroso in Jesus name. Aron dili ka maluya, aron dili ka ma-discourage. Busa akong ginaampo karon nga i-comfort ka niya sa iyang presensya. Lord, i-remind sa iya ha, nga wala siya naginusara sa iyang kinabuhi kanunay kang gauban kaniya Lord. I pray Ginoo nga dili kaniya kalimtan na bisan pag sa kabisi niya Lord, bisan pag panalanginan nimo siya. I pray nga kanunay siyang mapasalamaton kanimo, kanunay siyang makahinumdom kanimo. Tabangin siya Lord nga aduna siya lig-on nga pundasyon, pagtuo, relasyon diha kanimo o Dios. Salamat kaayo Ginoo nga sa tanang nakakita ni nga video imo siyang panalanginan, nga damo siyang makaila diha kanimo, damo siya Ginoo maka-experience kanimo in the name of Jesus Christ. I declare and decree nga proteksyonan ka sa Ginoo bisag asa ka, bisag unsay imong buhaton, giyahan ka kanunay sa Dios. Busa ayaw pagkakapoy, ay pagkalig-on diha tungod ang Dios sa adunay plano nga giandam sa imong kinabuhi.